buntag kanatong tanan. Karon, kumusta man ang atong kabuntagon nga giubanan ta sa tagsa-tagsa nato ka ipangbuhat matag adlaw no? Naana pud utta diri nagauban, nagatigom, matapok ta dinhi sa magasimba sa pulong sa Ginoo ato asiyang halaran, awitan, daigo nato sa tibuok natong kasing-kasing ug hunahuna ato siyang hatagan ug ato siyang hatagan sa ato ang pag-ampo kay siya man perminti ang naa sa ato ang kasing-kasing ug hunahuna. Karong kabuntawon, kumusta ang ato ang mga simana? Okay na ba? Kami okay kayo. Nadyo na mga pagsulay pero ato agid nang isampit sa kahitasan. Ato ang mga problema ato nato ihatag niya, iampo na nato. O sa karon no, dili pa nako ugdan ako sang hatag ni Pastor Gideon ang atong opening prayer. May buntag no sa matag usa ta sa pag simba sa atong buhi nga Dios. Diha sa pagsimba ang pulong sa Dios nagsulti nga maghimo tag mga pag-awit, mga pagdaig, paglukso, pagpakpak, pagsayaw alang sa kahimayaan sa atong buhi nga Dios. Ato ta sa pagduol sa Ginoo, magampo kita. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, Dios nga mao'y nagatiman sa tanang mga tao nga mituo misalig kanimo. Dios nga mao'y nagtagbo ug nag-amuma sa tanang nga misalig kanimo. Niya kami o Dios aron sa paghalad sa among kinabuhi, tungod kay imo kaming gipakataw gipahimukso ning naong sa kalibutan aron amo kang daygo, aron amo kang pasalamatan, aron amo kang mapasidunggan Ginoo. Ang among kinabuhi gikan man kanimo. Ang tanan nga niya sa among kinabuhi, ikaw ang Dios nga naghatag nin. Ikaw ang Dios tagiya sa among kusog. Ikaw ang Dios tagiya sa among tingog. Busa amo ning gamiton sa pagdaig, amo ning gamiton sa pag-awit kanimo. Amo ning awiton sa amo aning gamiton sa pagpasidungog kanimo amahan. Ang among kinabuhi, ang tanan nga niya sa among kinabuhi, ang kusog, ang tanan Ginoo, bisan pa ang among tingog gikan kanimo. Amahan, among gipangayo nga imong hinluan, ag imuha nga limpyuhan o Dios ang matagusan namo kakasing-kasing. Aniya kami o Dios aron sa pagduol kanimo. Among gipangayo o Dios sa makausa imo kaming susihon, imo kaming limpyuhan, imo kaming pasayloon. Kung undo na may mga kaigsuonan nga imo makatawhan nga nakasala, nakalapas, amahan pasaylua kaming tanan. Pasaylua o hinlui sa makausa nga mong kinabuhi sa imo mga mensahe, sumala sa imo mga pulong nga ang tanan mangayog pasaylo. Imo gayong pasayloon amahan. Ang imo mga pulong nagsulti nga Dios ka nga mapasayloon, Dios ka nga mahigugma og maluluyon, og malaumon kami o Dios nga sa among paghalad kami dili gayud nimo pakyason. Salamat o Dios nga padayon ka magapanalangin kanamo bisan pa sa mga katawhan karon magasimba kanimo niining adlaw nga naa karon sa nagkalaing mga lugar, naa karon sa nagkalaing mga dapit, sa nagkalaing mga simbahan. Among ipangayo nga ikaw ang Dios mahimaya, ikaw ang Dios mapataas, ikaw ang Dios magadawat sa mga pagdaig, paghalad, pag-awit alang kanimo nga gikan o Dios sa imong katawhan. Niya kami o Dios nagkahiusa aron sa pagtunog mga pagdaig, aron sa paghatod og mga pagpasalamat amahan tungod sa imong pagkamaayo nga imo kaming giatiman, imo kaming giamuma ubahan. Amo usab nga gidalaya kanimo amahan amo mga kaigsunan nga naa karon sa naglaing mga nasod sa gawas sa Pilipinas Ginoo nga nakig-uban kanamo sa pagdaig kanimo, nakighiusa namo o Dios sa pagpasalamat kanimo. Among gipangayo nga imo usab silang panalanginan, imo sila usab nga atimanon o proteksyonan sama sa imong pag-atiman o pag-amuma kanamo. Imo usab nga ipabati nga Dios ka nga mosuplay sa tanan nga mong gikinahanglan. Padayon ka o Dios magapanalangin, magaproteksyon o maghatag kadaog kalampusan sa mong paghalad, pagdahig kanimo amahan. Salamat o Dios sa imong pag-atiman o pagbantay kanamo sa ngalan ni Jesus. Amen. O amen. So amen. Sa atong palakpakan ang Ginoo. Hallelujah. Kung mupakpak ta sa Ginoo, pakpak nato kabak. Pakpak sa tao sa upod. Kay Ginoo man siya, nga gamhanan, nga balaan, ang ayan siyang mudawat sa itong mga pagdaig. Amen. Osbon ko, may buntag ka na itong tanan.
Hallelujah. Og may buntag usab sa nagsunod sa atong FB viewers. Sa bisan asa man sila nga nahimutang karon, I declare pinasahi nga provision, protection, panalangin sa matag family in the name of Jesus o kanatong tanan. Hallelujah! Hallelujah! Andam na ba kita sa pagdaig sa atong buhi nga Dios? Amen! Kung andam na kita, mugawas ta sa atong lingkuranan ug atong lamanuhon ang atong igsuon diya ka sa Ginoo ug atong ingnon nga nalipay kog dako sis brad nania ka. Amen! Hallelujah! Atong gamiton ang atong kamot sa pagpakpak. Nalipay ikaw niya. Nalipay ko dako kay nagauban na sakta. Nalipay ko dako kay ikaw misimba. Igsuon ko kumusta ka na. Nalipay ko dako na ikaw ang niya. Ay kauban na sakta. Nalipay ko dako na ikaw ang simba. Igsoon ko kumusta ka na. Pagkaanindot mo simba, pagkaanindot mo kanta. Kung ang pananganak sa Diyos, Adonai panaghiusa, panagbigil kalimtasa, paharion ta ang gugma, dawata ang akong kamot, igsuon ko kumusta ka. Hallelujah! Pagkaanindot mo kanta, kung ang tanang anak sa Diyos magkahiusa. Yes, Lord. Umad aming say sa awit mga igsuon ko sa Ginoo nga nindot tan-ahon ang iyang mga katawhan kung nagkahiusa diya sa pagdaig sa itong buhi nga Diyos. Amen? Hallelujah. Pakita sa Diyos mga igsuon nga malipay siya kung ang iyang mga katawhan nihatag og panahon nga ito niya. Amen? Pag muhatag tag panahon nga ito sa itong buhi nga Diyos, dili siya magpipihit sa pagpanalangin sa matag-usa na ito na kinabuhi. Yes, Lord. Mga igsuon ko sa Ginoo, atong awitan ang atong buhi nga Dios sa kinasing-kasing kung mahimo mga igsuon ko sa Ginoo. Atong kanang pamalandungan ang mga awit nga gipaabot sa nga atong awiton. Atong pangayo sa Ginoo mga igsuon nga atong magpapuno sa diya sa presensya sa atong buhi nga Dios. Kay siya bitaw ang Dios nakakita sa atong kasing-kasing, sa atong hinahuna, unsa may naa sa atong kasing-kasing, kabugaton, kaluyahon, kabalaka, kahadlok, mga igsuon ko sa Ginoo. Ato na ipatabang ato sa atong buhi nga Dios. Kay dili siya mupakyas mga igsuon. Hallelujah, Lord Jesus. Buhay ko Sa dihon mo, Ginoo, sa panahon nga gamiton mo ako. ikaw lamang Diyos Ang kinahanglan ko, kung wala ka, wala ayod ako. Yes, Lord, come on, Lord. Buhay ko sa dihong mo ako. Yes, hallelujah. Sa panahon na gamiton mo ako. Ikaw lamang, O Diyos, ang kinahanglan ko. Kung wala
puso na ko tungod sa dihog mo. Nagkalabang ako Tungod sa dihog mo. pusod kami ugan. Nagmalang puso na ko, bubuoy ko sa dihog mo, Ginoo. Sa dihog mo, Tungod sa dihog mo. nagmadaog Yes, ako. Lord Jesus. Tungod sa dihog mo, nakalabang ako. Tungod sa dihog mo. Nagmalang puso na ko, bubuoy ko sa dihog mo, Ginoo. Bubuoy ko sa dihog mo, Ginoo. Yes, Lord. Tungod sa dihog sa atong buhi nga Diyos mga igsoon, iyatang gipalabang. Amen. Iyatang gipalabang sa mga pagsulay nga atong agian. Unsa may klase nga mga pagsulay tungod sa dihog sa Ginoo, iyatang gipalabang. Amen. Hallelujah. Glory, thank you Jesus. Hallelujah. So ato ta sa mga pagdaig sa atong buhi nga Dios mga igsoon ko sa Ginoo, ug aduna ako'y daingon dia ang minsay sa pulong sa Ginoo nga ato siyang daygon uban sa panagsayaw. Amen. Sing modaig ta sa Ginoo, modaig ta nga kanang malipayon. Gusto sa Ginoo nga ato siyang daygon nga aduna tay kalipay. Amen. Kay pag kitaan ta ni Lord nga nagdaig ta, kay siya manggod ang Ginoo nga nakakita sa atong kasing-kasing unahuna. Amen. Matod pa diya sa Jeremias, naingon siya nga, ako ang Diyos nga nag-usisa sa inyong kasing-kasing. So, siya ang Diyos nga nakakita. Wa pa gani na to, gisugid si the Lord, ang Diyos na sayod sa tanan kung unsay atong gihuna-huna. So, diya sa atong mga pagdaig, gusto sa Ginoo, nga karong orasa, siya atong gihuna-huna, siya atong daygon, siya atong bayaon, siya atong ipataas. Amen! Hallelujah! Hallelujah! Kaming tanan magaday kanimo o Dios. Yes, Lord! Kaming tanan o Dios, magaday kanimo, kay wala na lain pa, gawas pa kanimo. Kaming tanan o Dios, magasimba kanimo, dili ka bungan ang mga tiil nga walokso kanimo. Masinggit hallelujah, Jesus dalaygon ka. Hallelujah, Jesus gamhanan ka. Karon og sa walay katapusan. Yes, Lord, nakusog ang ngayon. Diyos nga balaan ang gugma mo para sa tanan. Para sa tanan. Isalikway ta. Isalikway ta. Ang kabalaga kayang karaugan nga na ang Kongo mosinggit og hallelujah, Jesus dalaygon ka. Hallelujah, Jesus gamhanan ka. Karon og sa walay katapusan, musinggit og hallelujah,
Jesus, dalaygon ka. Hallelujah. Jesus, kamhanan ka. Karon og sa walay katapusan. Jesus, ikaw ang angayan. Jesus, ikaw ang angayan. yes, hallelujah. Noong pasalamatan, kay gibuhat mo ang tanan, tungod o alang sa kaluwasan. Jesus, ikaw ang angayan. Jesus, ikaw ang angayan, nga pasidunggan o pasalamatan, kay gibuhat mo ang tanan, tungod o alang sa kaluwasan. Ipatugbaw ko ang tingog sa pagdaye. Ipatugbaw ko ang tingog sa pagpasalamat. Kay ang tingog ko nagagikan kanimo, o gining-ginihawat ko. Ang tingog mo ipatugbaw diha kanimo. Ipatugbaw ko ang tingog sa pagdaye. Ipatugbaw ko ang tingog sa pagpasalamat. Kay ang tingog ko nagagikan kanimo, o gining-ginihawat ko. Ang tingog ko ipatugbaw diha kanimo. Maayo ang Diyos! Ayo ang Diyos. Yes, hallelujah! Ayo ang Diyos kanimo. Kay nako, hallelujah! Maayo ang Diyos kanimo! Ayo ang Diyos kanimo. Maayo ang Diyos kanila! Ang Diyos. Maayo ang Diyos kanila. Maayo ang Diyos, maayo ang Diyos. Kanato, ipataas ang inyong mga kamot. Ipataas ang oge wara-wara. Inupanay sa kiay-kiay. Inubanan sa kiay-kiay. Inupanan sa atras-atras. Inubanan sa atras-atras. Pagkita igsoon na maayo ang Diyos. Maayo ang Diyos kanato. Maayo ang Diyos! Maayo ang Diyos. Maayo ang Diyos kanako. Amen! Maayo ang Diyos. Maayo ang Diyos kanimo. Hallelujah! Maayo ang Diyos. Maayo ang Diyos kanila. Maayo ang Diyos. Maayo ang Diyos kanato. Ipataas ang mga kamot. Ipataas ang kamot. Okay, wara-wara. Inupanan sa kikian. Inubanan sa kiay-kiay. Inupanan sa atras-atras. Inubanan sa atras-atras. Ipakita igsoon na maayo ang Diyos. Maayo ang Diyos kanato. Ipataas! Ipataas ang kamot. O iwara-wara. Inubanan sa ambak-ambak. Inubanan sa lukso-lukso. Ipakita igsoon na maayo ang Diyos. Maayo ang Diyos kanato. Maayo ang Diyos kanato. Yes, Lord. Indot kayong mga awit.
nga gipaabot sa atoa. Unsa na lang gyud ka maayo ang Dios sa atoa, mga igsoon. Siya ang naghatag kanadtong kusog tanan. Ang Ginoo naghatag kanato sa tanan. Iya tang sangkapan sa tanan sa adlaw-adlaw nato nga panginahanglan. Gusto sa Dios nga gusto niya nga sa panahon na ato siyang daygon, ato siyang simbahon, ato siyang maalagaran sa tibuok natong kinabuhi, mga igsuon ko sa Ginoo. Tayong dalang tanan moabot man ang problema, walay makapahimulan. Yes, Lord. Walay maikakumpara sa imong tugnaon. Samantalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Luhod ako sa tilan mo, pagsimba kanimoyo. Ang samantalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Ikaw akong Diyos, kalipay ko. Lord, ikaw ang among kusog, O Diyos. Ikaw ang pusog kanako, kalipay o dalang panan. Moabot man ang problema, walay makapahimulan. Walay maikakumpara sa imong tugnaon. Samantalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Luhod ako sa tilan mo, pagsimba kanimoyo. Ang samantalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Ikaw ang kusog, ikaw akong Diyos, o kalipay ko. Ikaw ang kusog, ikaw akong Diyos, o kalipay ko. Yes, hallelujah. Yes, hallelujah. Hallelujah. Yes, Jesus. Yes, Lord. Wala
Jay laing makahatag og kusog kanato kundi ang Dios. Busa walay rason nga dili na sa simbahon. Walay rason nga dili ta mo alagad kanya. Hallelujah, Lord Jesus. Kaya siya ang Diyos kaniadto karon ug sa umaabot. Siya ang Diyos ug wala na ilain pa. Yes, Lord. O Diyos amahan, tag-iya sa tanan, ikaw ang nagmuna ing kalibutan sa kadagatan o kalangitan. Walay rason na dili ka namo simbahon. Walay rason na dili ka pagkabayawon. Walay rason na dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Diyos ni Abraham, Diyos ni Jacob, Diyos ni Isaac, Diyos ka namo, imong katawhan, nga niluwang. Walay rason na dili ka namo simbahon. Walay rason na dili ka pagkabayawon. Walay rason na dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan. Walay rason na dili ka namo simbahon. Walay rason na dili ka pagkabayawon. Walay rason na dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan. Pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Hallelujah. Yes, Lord. Thank you, Lord Jesus, sa imong pagkamaayo, Amahan. Salamat, Lord, sa imong pagkamaayo, Lord, sa among tagsatagsa ka kinabuhi. Salamat, Lord, nga kanunay ka nagpanalangin, Amahan. Kanunay ka naghatag ka namong kusog, maayong panglawas, walay mga balatian. Gawas nun kami, Lord, na nakadaig karong adlaw, nakasimba, nakapataas sa imong buhi ngalan, Amahan. Diyos ka, Amahan, nga halangdon, nga among Diyos nga giila nga gamahanan, milagroso, mananambal sa tanang mananambal, Amahan. Diyos nga walay sama, Diyos nga walay makatandi ni bisan kinsa. Walay Diyos ka nga walay kaparihan nimo, Amahan. Inanak ka nga Diyos nga among gialagaran, Diyos nga mutuman sa iyang saad. Ang imong saad, Amahan, naghatag ka namo, Lord, ug kadasig kanunay namo gikuptan, Amahan, ang imong mga saad, Amahan, nga kanunay ka nga nagatipig, nagaamping sa mga tagsa-tagsa namo nga kinabuhi, O Dios. Salamat, Lord, sa imong pagkamaayo. Ang
Angayan kang hatagan sa among mga pagdaig, mga pagpasidungog, mga pagpasalamat. You deserve kay ikaw ang Ginoo. Angayan sa tanan. Angayan ka nga ipataas. Angayan kang pasidunggan. Angayan kang pasalamatan. Angayan ka nga daygon sa tibuok na mong kinabuhi. Kay ikaw ang Dios, hari sa tanang hari. Ikaw ang Dios, tag-iya sa among mga kinabuhi. Kaya wa mong giangkon o Dios, kung wala ka sa among kinabuhi, wala kami karon diri amahan. Lord, thank you. Thank you, Lord, sa imong pagkamaayo. Dili enough ang among pagbalos di nimo mga pagdaig o pagpasidungog. Kulang pa kini amahan. Busa Lord, sa tibuok na mong kinabuhi, amo kang daygon, simbahon, hangtod sa kahanturan o Dios. Yes, Lord. Thank you, Lord God, sa imong mga katawhan nga gipadala diri amahan. Nga andam sila, Lord, o excited sila, Lord, nga musinati sa imong presensya. Excited sila amahan nga makadungog sa imong mga pulong. Salamat, Lord, sa imong paghigugma, sa imong dakong kaluoy ug gugma. Tungod na sa imong grasya kaluoy, kami nakaalagad gana kanimo. Dalaygon ka amahan sa walay katapusan. Kanimo lang ang pagpasidungog, pagpasalamat sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus, ang tanang anak sa Dios magaingong. Amen. Hallelujah. Na-bless ba ang tanan sa atong awit makalangit? O karon atong isunod no ang kadaugan ni Mama Rita, iyahang testimony o giunsa siya pag-alagad sa Ginoo sa iyahang kinabuhi. Maing buntag ka na tong tanan. Akong ikay testimony sa Ginoo. Sukad na nga nagdaig sa Ginoo. Naa naman ang ka maayo sa tanan o sa akong gipangayo nga dunay mga gipamati sa panglawas. Iya namang ihatag. Oh, sa ako pong mga pamilya na ami mga bingkil-bingkil gamay, dili naman magdako. Oh, pero basta naa kita sa Ginoo, magsige tag sangpit, tagaan kita niya o maayong panglawas. Og sa ako pod nga mga anak, kuan na pod kanang murag lahi na pod ang ilahang mga kuan nga naa sila sa Ginoo. Oh, naa lahi na kalainan. Maura to. Og salamat kayo. Salamat sa Ginoo sa ni Mama Rita og giunsa siya pag daig sa Ginoo, giunsa ang iyahang pamilya. Ang anak jud na no ang kinabuhi og dili ta mag-alagad sa Ginoo, mura jud naay kanang naay mga pagsulay, naay mga kagubot, pero ato na siyang ihatag sa Ginoo, atong ikasing-kasing gyud nato na pag-alagad sa Ginoo na agyud siya kanunay. Mag-center gyud na nato sa ato ang mga tagsa-tagsa nato ka pamilya nga naa dinhi. Og karon akong isunod ang halad awit sa Dinoyo family nilang Atienien family. Naadira. Papalo. Ma. Ali na. Ba. Inyo nga karong duha. Ay, karaoke ni Pastor. Hindi. Ito. Wah.
Maing buntag mga igsuon ko diha sa Ginoo no. Among awitan atong buhi nga Dios nga walay sama. Walay sama niya kamaayo kung yun sa tanya pag-atiman sa matag adlaw, matag simana, matag bulan, matag tuig nga aniya gihapon ta karon. Maankon kuman ka na Bahandining kalibutan Apan nang maihan ka labaw sa tanan butang. Makabot kumantan pangandoy o dungo Tuaw ning kasing-kasing Ikaw lagi hapon. Maangkon kumantan bahandining kalibutan Apanang mailhan ka labaw sa tanan butang Makabot kumantan pangandoy og dungog Tuaw ning kasing-kasing ikaw ra gihapon Tuaw ning kasing-kasing ikaw ra gyud tungod kay walay sama walay sama walay sama sa imong gugma walay sama walay sama walay sama sa imong gugma walay sama walay sama walay sama sa imong gugma walay sama walay sama walay sama sa imong gugma Maangkon kumantan bahandining kalibutan Apanang mailhan ka labaw sa tanang butang Makabot kumantan pangandoy og dungo Tuaw ning kasing-kasing ikaw ra gihapon Tuaw ning kasing-kasing ikaw ra gyud tungod kay walay sama walay sama walay sama sa imong gugma walay sama walay sama walay sama sa imong gugma walay sama walay sama walay sama sa imong gugma walay sama walay sama walay sama sa imong gugma Kalibutan tuyokon tagatan sa lumbon Apan di gyud ni makakita sama sa imong gugma Kalibutan tuyokon tagatan sa lumbon Apan di gyud ni makakita sama sa imong gugma Kalibutan tuyokon tagatan sa lumbon Apan di gyud mi makakita sama sa imong gugma Kalibutan tuyokon tagatan sa lumbon Apan di gyud mi makakita sama sa imong gugma tungod kay walay sama walay sama walay sama sa imong gugma walay
Salamat kay sa itong buhi nga Dios, no? Walay sama niya kamaayo. Hallelujah. Kanindot sa ilahang halad awit no wa jud sama ang Ginoo sa iyahang gugma. Amen. Grabe kanindot jud basta ang Ginoo gyud mag-center sa ilahang pagpuyo, sa ilang panimalay no, nindot kaayo paminahon. O karon na nato dinhi sa ato ang importante kaayo nga mensahe nga ang atong muhalad sa ato ang mensahe karong adlaw kon mahimo atong gi-center ang atong hunahuna o kasing-kasing o atong paminahon ang si Pastor Gideon sa iyahang mensahe karong adlaw. Siya ang muhatag nato nga ito ang mensahe. Si Pastor Gideon Candelario. Mayong buntag, inaimong tapad, mayong buntag. Salamat sa atong buhi nga Dios nga yatang gitagagi gayon nga makadungog makabati ug makabati sa iyang mga pulong, mga mensahe ug labos sa tanan iyatang gitaga kadasig sa pagkahalad sa atong ginabuhi sa pagkamaayo sa Ginoo. Ug medyo na kanang nadugay-dugay ta sa pagsugod kaganina tungod kay nagkuha pa tas amplifier ng hulam tag amplifier para mas kusog-kusog kay katong ato ang guitar amplifier mura magmopidok tuog isagol ang ihang drums kay pang-ili pang acoustic amplifier man gyud siya muna nga taud-taud siya ta nga nagsugod. Og salamat ta sa atong buhi nga Dios nga sa ato karong mga panagsimba sa ato nga pagdaig ang Dios magapanalangin dili lamang sa ato ang karon nga kinabuhi kundi sa umalabot usab nga mga adlaw, umalabot nga mga semana, bulan sa ato ang pagpuyo sa kalibutan. Og salamat sa atong buhi nga Dios nga dili lang usab kita maoy gipanalanginan pati usab ang ato mga kaigsunan nga naa karon sa nagkalaing mga lugar o nagkalain-lain mga nasod nga nakig-uban sila sa ato karon nga pagdaig pagsimba. Ibi natong igsuon si Joy Matuod nga naa sa La Libertad kad sumandig nakig-uban usab ato ang mga kaigsunan sa Bohol, ato mga kaigsunan sa Panabo nga naa karon sila sa Manila o ato mga kaigsunan sa gawas sa nasod. Nakig-uban usab sila sa atong pagdaig ang Dios magpanalangin through sa ato ang Facebook account apulong mo kinabuhi ko. Akong gihangyo matag usa sa pagtindog og pag-abli sa inyong Biblia. Ablihi ang inyong Biblia diha sa Buhat kapitulo 2 bersikulo 17 hangtod sa bersikulo 21. Buhat kapitulo 2 bersikulo 17 hangtod sa bersikulo 21. Ingon dinhi, mao kini ang akong buhaton sa katapusang mga adlaw, nag-ingon ang Dios. Ibukbuk ko sa tanang katawhan ang akong espiritu, ang inyong mga anak nga lalaki. Akong gihangyo ang tag-usa sa pagpanindog, mamarog ta. Ato ang tahuran, ato ang buhaton ang unsa may pagdasig sa Ginoo sa toa. Buhat kapitulo 2 bersikulo 17. Hulaton ta mo para dili kayo mo madisturbo sa inyo usab nga pagbasa o pagpamati. Kanya daw nay mga Bible nga gihatag sa akong asawa. Buhat kapitulo 2 bersikulo 17. Okay? O galang sa to mga kigsunan nga nagsunod usab sa ato ang programa sa ato ang Facebook live niining taknaa. Ako kamong gihangyo sa pag-abli sa inyong Biblia diha sa Buhat kapitulo 2 bersikulo 17 hangtod sa bersikulo 21. Og ang tanan nga naka-abli na sa inyong Biblia nga nakatuod na sa Buhat kapitulo 2 moingong amen. Amen. Okay na. Dungan ta sa pagbasa. Bersikulo 17 nag-ingon, mao kini ang akong buhaton sa katapusang mga adlaw, nag-ingon ang Dios. Ibukbuk ko sa tanang katawhan ang akong espiritu. Mga anak nga lalaki o babae, magsulti sa mensahe sa Dios. Ang inyong mga batanong lalaki, makakitag mga pananaon, og ang inyong mga tigulang nga lalaki, magdamgog mga damgo. O bisan sa akong mga ulipong lalaki o babae, ibukbuk ko ang akong espiritu niadtong mga adlaw. Og magsulti sila sa mensahe sa Dios. Maghimo akog mga milagro diha sa kalangitan og mga katingalahan diha sa yuta. Aduna unyay dugo o kalayo og mabagang aso.
Mungit-ngit ang adlaw ug ang bulan mahimong pula sama sa dugo. Sa dili pa moabot ang dako ug mahimayaong adlaw sa Ginoo. Og ang mosangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Magampo ta. Amahan namo nga Dios sa makagagahom. Niya kami o Dios sa pagpamati na usab sa imong mga mensahe. Niya na usab kami amahan aron sa pagpatalingog sa imong mga pulong. Aron paglig-on ug pagdasig sa matag usa namo kapag tuo, paglaom, paghigugma diha kanimo samtang kami nagapaabot sa imong saad nga ikaw mobalik kanamo. Bless kino matag usa in Jesus name. Amen. Gihangyo nako ang matag usa sa paglingkod o pahimutang pahiluna nga dili gayud madisturbo nga uban sa pagpaningkamot tinguha nga duna gyud mo'y masabtan kay sa panahon nga duna mo'y masabtan dili mo makalimot sa pagsampit sa Dios, dili mo makalimot sa pagsampit sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Dinhi sa kalibutan mga kaigsuonan, walay laing gipadala ang Dios, walay laing gipadala nga ngalan aron maoy atong sampiton kundili si Jesus. Ang tanan mayong Jesus. Ang tao nga mosampit sa ngalan ni Jesus maluwas. Ingon siya dinha, og ang mosangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Og ang ngalan sa Ginoo walay lain si Jesus Christ. Ang tanan mayong Jesus Christ. Sa panahon nga moabot ang mga katalagman, sa panahon nga moabot ang mga kalisdanan, gani giprapisi o gipadayag dinhi nga moabot ang panahon nga ang bulan mahimo ng pula sama sa dugo. Nya dunay mga ilanan sa kalangitan, dunay mga katalagman sa matag karon ug unya diha sa yuta. Apan maghimo ang Dios og mga milagro, apan hinumduman nato before na moabot ang gitawag katapusan mga kaigsuonan, before moabot ang kanang katalagman, mga kalisdanan mga kaigsuonan, duna sa isaad. Ingon ang saad sa Dios mga kaigsuonan kus Ginoo nga moabot ang katapusan, ang katapusang mga adlaw, ug mauna ni ang atong katapusan diin nakakita og nakasud-ong nakasaksita sa mga dagkong mga katalagman sa layo ug sa duol. Amen ba? Dili na to kalimtan pagkadaghanang nalisang ato mga katalagman mahitungod atong pandemya COVID-19. Unya wala man tuod ta maapektuhi karon sa ubang mga katalagman sa laing mga nasod. Even sa naitabo sa California, sa Los Angeles. Grabe. Even sa kanang gugbat nga way hunong sa laing nasod. Sa Israel, mga kaigsuonan, padayon. Unya, diha gipakita mga kaigsuonan nga ibubu sa Dios ang iyang balang espiritu. Ngadtos tanang mga tao, mapatigulang, mapaidaran, mapababay, mapalalaki, o mapabatanon. Nya dunay mga ilhanan mga kaigsuonan nga gipakita ang Dios ni adtong mga tao nga nakadawat sa balang espiritu sa Dios. Kumbaga, nabubuan sa espiritu sa Dios. Ang tao nga makadawat ni mabubuan sa Espiritu Santo mga kaigsuonan, magsulti sila sa mensahe sa Dios. Unsaon pod pagsulti kung wala tay nakatunan? Unsaon pod pagkat-on kung walay nagtudlo? Gani niingon dinhi mga kaigsuonan, og ang mosangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Unsaon kuno pagsampit sab kung walay nagsangyaw? Tanawon kuno nato ang sulat ni Pablo diha sa Buhat kapitulo 10. Kanang inyong mga Biblia na agyon na kompleto na siya. Kay kuan man naaraman ta sa New Testament. Buhat kapitulo 10. Ingon siya dinhi sa 13. Okay, Buhat kapitulo 10 versikulo 13. Sumala sa kasulatan, ang tanan nga magsampit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Sa ngalan sa Ginoo. Dili kay musampit sa Ginoo. Gi-emphasize diha nga ang tao nga musampit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Dapat kabalo ka kinsay ngalan sa imong Ginoo.
Walay lain nga gipadala ang Dios aron mao atong sampiton. Buhat kapitulo 12 mga kaigsunan o 4:12. Ato sa nga tagaan o pagtagad kanang buhat 4:12. Kinsa nang ginuoha mga igsuon. Buhat 4:12. Balikan lang nato ng 10 sa 13. Buhat 4:12. Ingon siya dinhi, ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya, kay dinhi sa kalibutan wala na ilaing ngalan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga maoy makaluwas kanato. Ngalan gyapon. Kinsa man ang ngalan sa atong Ginoong Hesus? Kinsa may ngalan sa atong Ginoo? Si Jesus Christ. Diha sa Mateo kapitulo Mateo, atutas Mateo mga kaigsunan. Mateo kapitulo 1. Balikan gyud nato tong Roma unya. Mateo kapitulo 1 bersikulo 21. Ingon sa dinhi, manganak siyag batang lalaki ug nganli siyag Hesus, kay luwason niya ang ihang katawhan gikan sa ilang mga kasalanan. Diha giklaro mga kaigsunan nga ang ngalan di ay sa atong Ginoo si Jesus Christ. Ang tanan mayong Jesus Christ. Daghang nagtawag og Ginoo pero wala gani kalitok og Hesukristo. Lain ang gisampit. Lain ang gidaig. Lain gipasidunggan. Nyatong hinumduman, usara ka ngalan ang gihatag sa amahan. Ang tanan mayong usara ka ngalan. Wala na ilaing ngalan. Usa lamang kangalan ang gipadala sa atong amahan aron ang tao maluwas. Og ang tanan nga mga tao nga mosampit sa ngalan sa Ginoo makabaton og kaluwasan. Diha sa Roma, balikan nato ang Roma kapitulo 10, dito nato makit-an ang tubag kung unsaon pog pagsampit sa tao sa ngalan sa atong Ginoo. Ingon dinhi sa 13, kapitulo 10 bersikulo 13. Sumala sa kasulatan ang tanan nga magsampit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Ipadayon nato 14. Naana mo? Sige, hulaton ta mo. Unsa na nga page? Roma kapitulo 10 bersikulo 13. Unsa na nga page bes? Buhat kapitulo 10. To 64 nga page sa mga gagmay nga Bible. To 64. Versikulo 13. Sumala sa kasulatan ang tanan nga magsampit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Versikulo 14. Apan unsaon man nila pagsampit kanila kun wala sila mutuo. Klaro gyud mga kaigsunan, kung ang tao dili mutuo, di gyud nakasampit. Di nakasampit. Bisan ikaw nga naminaw karon, kung wala ka mutuo sa atong Ginoong Hesus, di gyud ka kasampit sa panahon nga dunay kalisdanan. Ang imong sampiton, ingnon na lang nimo nga may pay mamatay. May pay matapos ang tanan. Utong dayon. Di makakasampit. Kay wa man ka mutuo. Pero bless kayo ka nga mingtuo ka karon. Kay sa panahon nga moabot ang mga panagna diha sa balang kasulatan, nga mga katalagman, mga kalisdanan, mga trahedya, mga kaigsunan sa layo ug sa duol sa ato ang dapit mga igsuon kus Ginoo. Dili gayud nato kalimtan ang pagsampit sa ngalan sa atong Ginoong Hesus. Unya ato nang batasanon sa panahon nga ikaw pakuyawan. Mailhan raman na nga kung naanad na ka sa pagsampit sa ngalan sa Ginoo. Kay kung pakayawan ka mo iyong kang Jesus. Pero kung wa ka maanad sa pagsampit sa ngalan sa Ginoo, pakuyawan ka mo ingon kang ay kabayo. Ang uban magbinastos gani ang uban. Manunglo gani ang uban, pakuyaw di ba? Mo ingon tayo maanad dayon. Pero kung naanad ka sa pagsampit sa ngalan sa Ginoo mo, yung nga, praise the Lord, in Jesus' name. Pero ayaw po ninyo practice kay ang uban, kuan man, sidon po, sidon, matupa sidon daw. No? Pero naamagay mga panahon nga makuyawan ka, dili kay gipakuyawan, makuyawan ra ka. Naabi ay panahon, na mo kalit og tugpa. No. Ang uban mo ingo nga manunglo,
Miingon nga, ay, pataya. Pero kung naanat ta sa pagsampit sa ngalan ni Ginoong Hesus, ang ato ang kasing-kasing mga kaigsunan, dunay Ginoo. Unsay giingon? Ang tanang magsampit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Apan unsaon kuno nila pagsampit kung dili sila motuo? Mao na nga kun ang tao dini gipakita mga kaigsunan nga ang tinuod nga tao nga makasampit sa ngalan sa Ginoo kato lamang tao nga naay pagtuo. Amen. Nya ingna imong tapat naa kay pagtuo. Unya unsa man ang mga kahimtang sa mga tao nga naay pagtuo? Si Jesus miingon sa Juan Kapitulo 14, versikulo 12. Asa na nga page? Juan Kapitulo 14, versikulo 12. Ingon diha nga, ang tanan nga mutuo si Jesus mingon. Ang tinuod mao kini. Ang tanan nga mutuo kanako, or ang tanan mituo kanako sa ikono. Juan 14, 12. Ang tinuod mao kini, ang mutuo kanako ug magbuhat sa akong mga buhat ug magbuhat siya labaw pa niini kay moadto man ako sa amahan. Ang mutuo kanako magbuhat sa akong mga buhat. Diha gipakita ang dakong ilahanan sa tinuod nga tao nga nagtuo ni Jesus. Ang tao nga nagtuo ni Jesus magbuhat sa mga buhat ni Jesus. Unsa may buhat ni Jesus? Ngayang gipakita. Ang iyahang gipakita mga kaigsunan, mapasayloon siya, mahigugmaon siya, mapaubsanon siya. Kanunay siya nga mainampuon. Ang tanan mainampuon ba? Or mainampuon lag 50-50 na. Pero gulayo pa, murag okay ra. Okay ra nang may ampo ay. Relax lang. Inay mong tapat, ayaw kalimot sa pag-ampo. Batasana ang pag-ampo. Unya, ang giingon diha nga, unsaon kuno nila pagsampit kung dili sila motuo. Balikan nato ang Roma. Roma Kapitulo 10, versikulo 14. Apan unsaon man nila pagsampit kaniya kung wala sila motuo. Og unsaon man nila pagtuo kung wala sila makadungog sa mensahe. Diha gipakita mga igsuon nga ang tao makabaton og pagtuo kung naay madunggang mensahe. Sama nimo, nakadungog kag mensahe, mao nang naa kay pagtuo. Bless kayo ka nga nakadungog kag mensahe og nakabaton kag pagtuo. Unsay giingon pagyud? Og unsaon man nila pagkadungog kung walay magwali niini? Og unsaon man pagwali sa mensahe kung walay gipadala nga magwawali? So diha sa atong kinabuhi mga kaigsunan inani ni. Kinahanglan dunay magwawali ang atong kinabuhi. Kasadihang dunay magwawali ang kinabuhi nato mga kaigsunan, makabaton tag pagtuo ug sa dihang natay pagtuo, wala tay laing sampiton kundili ang atong Ginoong Hesus. Amen. Ang pinaka-challenge diha kanang mga magwawali. Sumala sa gipakita sa mga apostoles nga kaniadto mga kaigsunan naghago sila. Sila si Apostol Pablo, ang mga apostoles sama ni Pedro, even si Ginoong Hesus. Samtang magawali sila mga kaigsunan sa kaluwasan, sa gingharian sa Dios, magawali sila sa mayong balita. Doon ay mga dapit nga ang mga tao mulutos kanila. Doon ay mga dapit nga ang mga tao, mga kaigsunan, masuko nila. Unya ingon si Apostol Pablo, naghago mi pag-ayo. Sama sa atong gihimo diri mga kaigsunan, ang pinaka-challenge sa mga magwawali. Gani sa ato ang inyo mangyong nakita ang paghago, no? Ato mga kaigsunan uban sa mga kapastoran, uban sa ato mga kaigsunan nga walay hunong nga nagsunod, nagsugot sa pamaagi sa Dios, sa kabuton sa Dios. Perting hinaguay. Ang uban dili man tuod nato makitaan nga nagtrabaho, pero grabe silang ni suporta.
Kay dili man ta katukod sa balay alampuanan kung wala sila nagpagamit sa Ginoo. Ato pakpakan ang Ginoo nga nagpanalangin kanila o kanatong tanan. Atong hinumduman nga kanang simbahan nga gitukod diha para na sa mga tao nga gihigugma sa Dios. Kay dihang lugara, diha walihan ang tao, diha sangyawan ang tao. Amen ba? Kay ang giingon sa Biblia, sa dihang dunay magsasangyaw, dunay magwawali, ang tao makadungog sa mensahe sa Dios. Ang taong moabli sa ilang hunahuna, moabli sa ilang kasing-kasing, ug modawat sa mga mensahe sa Dios, makabaton gayog pagtuo. Ug ang tao makabaton og pagtuo, mga kaigsuonan sa panahon nga adunay mga katalagman, sa panahon nga adunay mga kalisdan na nulaylaing sampiton kundi ang ngalan ni Jesus. Ug ang saad sa atong Ginoo ni adtong mga taong mo sampit sa ngalan ni Ginoo pagaluwason gayud niya. Sama ni Daniel. Si Daniel, mga kaigsuonan, gitambog sa dito sa leon. Gitambog sa bangag sa langob sa leon. Apan siya nga nagsampit sa Dios, apan siya nga nagsampit sa iyang Ginoo, wala gayud siya unsaa sa leon. Unsa kaha kung kita bisag itambog ra diha sa kuan ambot lang. Muutong na lang dagway. Ngano man. Pero ay na pod di pa ulay ang tanan nagpractice ta. Nagpractice ta sa pagsampit sa Ginoo. Amen ba? Amen. Unya kinsa man pod ang sigurado mga kigsunan nga makasampit sa Ginoo. Ang tao nga sigurado makasampit sa Ginoo katugyong tinuod nga naagtuo. Ang tanan mayong nagtuo. Hingo nga guna imong tapad nagtuo ka. Ing napod mao ganing naami dire kay nigtuo ko. Amen. Ato pakpakan ang Ginoo. Dili ta kaanhi dinhi kung wa tay pagtuo. Usa ka assurance mga kigsunan nga gipakita sa Dios sa atong kinabuhi nga dili ta dapat mahadlok, mabalaka mga igsoon sa malabot nga mga panahon mga kaigsunan kus Ginoo nga pagaluwason gayud ta niya ang usas mga ilhanan mga kaigsunan kanang nianhita kaysa diha nga naata dinhi na minaw ta sa pulong sa Dios nagtuo ta niya. Amen. Ang tanang mga magtutuo dunay pasidaan ang Dios. Nganong naamay pasidaan ang Dios? Hinumdumi daghan pod nga magsampit sa ngalan ni Ginoo Hesus di pod luwason. Ngano man? Na hinumdumi pwede tanang tao mo sampit sa ngalan ni Jesus. Pero ang ipakita diha sa Biblia mga kaigsunan, dili tanang nagsampit sa ngalan ni Jesus makabatog kaluwasan. Pero dunay mga tao nga nagsampit sa ngalan ni Jesus, 100% luwason sa Dios. Now unsa may rason nga gipakita sa Biblia nganong dunay mga tao nga mosampit sa ngalan ni Jesus dili man luwason. Ari kuno tas Juan kapitulo 9. Juan kapitulo 9 mga igsuon ato nang tan-awon diha. Or 31. Akong tan-awon ha. 9 lagi, 9:31. Sige, basaha ko no. Nasayod kita nga ang Dios dili maminaw sa mga makasasala. Apan paminaw niya katong nagtahod kaniya ug nagtuman sa iyang gisugo kanila. Naday pasidaan. Sa gingon pasidaan? Nasayod kita kini usa ni kabuta nga kanang giayo sa Dios. Unya gi-interview sa mga relihiyoso nga tao sa panahon ni Jesus. Kini usa kabuta giayo ni siya ni Jesus. Gipasiguli ang iyang mata. Nakakita siya pagbalik. Unya ang mga tao nga nakaila kaniya nangatingala pati ang mga relihiyosong mga tao.
katong sigig depensa sa ilang relihiyon. Mga tao nga ang relihiyon ra gyud ipataas. Ang tao nga relihiyon ra gipataas, mudaot na sa ilang isipog ka relihiyon. Pero ang Dios mo'y gipataas, walay relihiyon nga gidaot. Amen? Ang nasama nimo. Wa tay relihiyon nga gidaot. Ang atong ipataas, ang atong Ginoo. Dili ang atong simbahan. Dili ang atong karatula, kundi si Jesus Christ. Amen? Una, ingon sa diha na sayod kita nga ang Dios dili maminaw sa mga makasasala. Apan paminaw niya kadtong nagtahod kaniya og nagtuman sa mga sugo. Mao na nga sa atong kinabuhi do nagyoy magwawali. Nga motudlo nato unsaon aron kita makatahod sa Dios. Unsaon aron kita makatuman sa Dios kay dili man ta katuman kung way motudlo nato. Amen. Bisan ako di ko katuman kung walay nagwali sa akong kinabuhi. Kay naay nagwali sa akong kinabuhi nakakaton ko. Ug sa dihang nakakaton ko, gigamit usab ko sa Ginoo pagwali ninyo. Kay sa panahon nga kamo naay magwawali, makasangpit gyud mo sa ngalan sa Ginoo. Importante diha mga kaigsunan, natay pagtuo ang tanan mayong naay pagtuo. Sa dihang na natay pagtuo mga kaigsunan, makasampit nata sa ngalan ni Jesus mga kaigsunan, kinahanglan kining duha ka mensahe di po nato kalimtan. Unsa ning duha ka mensahe? Ingon sa dinha nga ang paminaw niya katong nagtahod, ang tanan mayong nagtahod. So kay nagtuo man ta sa Dios, mutahod gyud ta sa Dios. Ang pulong pagtahod nagpakita na mga kaigsunan do na tay gibuhat. Amen. Usa sa mga pagpakita nga do na tay gibuhat mga kaigsunan, usa sa mga sugo sa Dios nga nagpakita nga gitahod na to ang Dios kanang misimbatan niya. Amen ba? Unsay giingon ni Satanas? Si Satanas sa dihang gitintal niya si Jesus, ingon si Satanas, simbaha ko. Ihatag ko ng gingharian. Ihatag ko ng palasyo. Basta kay mo simbara ka nako. Ingon po si Jesus, pahawa Satanas. Kay nag-ingon ang balang kasulatan, ang Dios lamang ang hayang simbahon. Amen? Muna nga usas sa mga nagpakita nga do na tay pagtuo sa Dios ug luwason ta sa Dios kanang misimba ka karon. Amen? Misimba ka sa Dios. Muna nga ayaw kalimti sa adlong Domingo ang pagsimba usa na ka ebidensya nga do na kay Ginoo. Amen? Usa gyud na ka ebidensya. Maubitan nang gikan sa akong pagkahimugso dihas Ginoo, wala ko muundang sa paghatag og panahon ilabi na sa adlong Domingo kay para gyud na sa Ginoo. Ato gyud nang nahibaw-an diri mga kaigsunan nga pati ang kalendaryo nagwali na sa kinabuhi sa tao. Kakita mo anang mga kalendaryo? Adlong Domingo, pula gyud na. Wala gyud Domingo mga igsoon na himong itom. Walay Domingo nga nahimong blue ang marka sa atong kalendaryo. Pag Domingo gani, puro gyud na pula. Nganong pula na siya? Nagpahinumdum nga ang Dios naghulat nga dunay tawo nga mosimba niya. Kay sa diha nga ang tawo nga mosimba sa Dios, nagtahod na sa Dios. Kay ang sugo sa Dios wa tay laing simbahon kundi siya. Sa dihang nagtahod ta sa Dios, nakatuman nanta. Ug duna na tay 50% nga dunggon tas Ginoo. Nganong 50% pa man? Kay pagtahod pa man ang atong nagkatunan. Dapat makakaton ta sa ikaduha. Unsay gingon? Nagtuman sa iyang mga sugo. Unsa may mga sugo ni Jesus? Usas mga sugo ni Jesus mga kaigsunan mo ni. Higugma ang imuhang isigataw. Pero dunay pinakaimportanteng sugo. Higugma ang Dios sa tibok nimong kasing-kasing. Sa tibok nimong kalag, sa tibok nimong hunahuna. Amen ba? Amen. So higugmaon na to ang Dios sa tibok na tong kasing-kasing. Sa tibok na tong kalag, sa tibok na tong nauna, sa tibok na tong kusog. Ang pagpakita na to sa gugma sa Dios mga kaigsunan, mao ang pagtuman kanunay sa sugo sa Dios. Ingon ang sugo sa Ginoo mga kaigsunan, higugma ang imo sikataw. Ingon pa gyud si Jesus, kaniadto sultihan ko kamo. Nag-ingon ang balaod. Nag-ingon ang mensahe kaniadto nga dumti ang imo mga kaaway.
Higugma ang imong mahigala. Apan karon magasulti ako kaninyo, si Jesus miingon, higugma ang inyong mga kaaway ug pagampo kamo sa mga taong nagpasipalag kaninyo. Ato kuno nang eksaminon. Hello, napa ba ta? Ato kuno nang eksaminon. Kanus ama mo nakasinati nga gilalis mo? Kanang gilibak mo ba? Kanang gidaot mo? Kanang gibutang-butangan mo? Unsa may inyong gibalos, gugma or tunglo? Bebe? Kay sugo manas Ginoo. Sugo manas Ginoo nga kani adto mingon si Jesus, kani adto ya sakto na. Dumti ang imo makaaway ug higugma ang imo higala. Apan ako magasugo, magasulti kaninyo. Higugma ang inyong mga kaaway. Kay usahay atong kaaway mga kaigsunan na muaway aturang pamilya. Tama? Aturang ginikanan, aturang mga anak, aturang mga igsuon. Nyaw sao man ang pulong paghigugma. Ang tao nga tinuod nga higugma, kantigong mo pailob. Kantigong mo paubos ug dapat dihata nakakaton ka sa panahon nga mo'y nakit-an sa Dios sa diyang mo sampita, siguradong luwason gayud ta. Nganuman, ang tao nga mo sampit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Katupong mga tao nga nagsampit, nga nagtahod sa Dios og nagtuman sa mga sugo sa Dios. Muna kung naa kay nakatunan nga mga sugo sa Dios, ayaw na ibaliwala. Ampingi na, tumana na usas mga sugo sa Ginoo. Higugma ang imong mga kaaway. Nya sulayan man ka ana, away-awayon masad ka. Pangutana na kantigo ka kang higugma. Di lang dagay na ipos nimo sa ibnim, matay ka. Danit kasi mong sanggot. Ha? Nya usaon man na aron maluwas ka. Mao na nga si Pablo mga kaigsunan nagtambag siya. Una ikaduhang Timoteo kapitulo 2. Ikaduhang Timoteo kapitulo 2. Nagtambag siya diha. Tambag ni Pablo mga kaigsunan ngadto kang Timoteo kay kinis Timoteo tinun-an ni Pablo sa mga ako karon gipadala sa Ginoo pagtudlo usab ninyo. Kitang tanan tinud-an ta sa Dios. Gigamit ra si Pablo pagtudlo kang Timoteo. Ingon man ako nga gigamit usab pagtudlo kaninyo. Sa Timoteo, ikaduhang Timoteo kapitulo 3, kapitulo 2, versikulo 19. Ingon sa dinhi, apan liguna ang sukaranan, apan ang ligon nga sukaranan nga gipahimutang sa Dios dili gayon matarog. Og niini nahisulat kining mga pulonga, nakaila ang Ginoo sa mga iya. Og ang tanan nga nagsampit sa ngalan sa Ginoo kinahanglan dili na magbuhat og daotan. Napabata? Na day requirements. Dili lang di ay basta-basta nga Lord Jesus luwas ako. Dapat kung musampit ay kamo man niingon si Jesus diha sa Mateo City 21:23 na dili ra magyud tanan maluwas. Dili gyud tanang magsampit sa ngalan sa Ginoo makasulod sa gingaran sa langit. Dili tanang magsampit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Nganuman, dili lagi tanan nagsampit, nagtinarong. Mamalandong ta nagtinarong baguan eh. Hello. Muna nga sa atong pagpangalagad, ingon nga mga disciple ni Jesus Christ na ay mga testing. Amen? Na ay mga exam. Pag-examon ta, usahay ang gamiton nga mu-exam sa atong kinabuhi, ang mga bana, examon sa bana, ang asawa, examon po sa bana. Na ay mga tayo, mga kaigsunan, sama ni Tiarita nga, niyon siya nga, naaman to mga lalis, pero dali rang mahuman. Dili maugmaan. Dili kay maglalis man tuod, matag simana, matag bulan, gutom na kayo kay waiting ganay. Kaniadto na. No? So, diha na to na katunan mga kaigsunan nga ang tao nga mosampit sa ngalan sa Ginoo ang tanang ingong maluwas. Nya tipigi na nga mensahe. Bisan asa ta. Basta naaral gyud tay time nga mosampit sa ngalan ni Jesus, luwas gyud ta. Katong na Korintihan ko sa una, this is my testimony. Wa man gyud toy makaluwas nako tinuora nga tao. Kay naago ko sa manhole, kabalo mo unsay manhole.
kanabang kisame, like kani kisame. Kanang kisame naa na sa gitawag manhole. Unsa man ang manhole? Agianag tao. Nga kung dunay mga kuryente nga kuan dito kanang magbag-id, anha sa manhole mo agi ang tao para makasulod dito sa kisame. Ana, sulod ko dito sa manhole. Nagbitay akong lawas samtang nagkuan sa kuan kanang hagdan. Kurintihan man ko. Nya ni-expand man ang ako ang lawas kay gahi man tag makurintihan. Nahuot ang akong lawas sa manhole kay igo rabi akong maagi ato. Wa nagay makaluwas nako. Nya naghinay-hinay kahayag ang ako ang hunahuna, grabe na gyud kaputi. Unya nakakita nako mga panganod, unya nakakita nako kanang valley nga ang valley na puno nag mga bulak ana. Iko patay na masiguro ko ani. Wa na gyud, murag patay na gyud ko. Nya naas akong kasing-kasing hunahuna. Ginoong Hesus, ayaw ko kalimti sa panahon nga mobalik ka. Iyon ko nga nakabalo ko, naside ko nga dunay langit, doon na po imperno. Ayaw tuguti nga kining ako ngalan, kini akong kinabuhi, may imperno. Tuguti nga makasulod ko sa bagong langit o bagong yuta. Naside ko nga, tinuod ka nga Hesus nga akong ilagaran. Pagsampit sa ngalan ni Hesus, mga kiksunan, hangtod karon buhi ko. Amen. Itong pagpakan ng Ginoo. Muna nga, nganong nakasampit man ko ngalan ni Hesus. Diyon sa may rason, nganong nakasampit ko sa ngalan ni Hesus. Tungod kay dunay ko'y pagtuo. Nganong naama ko'y pagtuo? Kisa may manay nakatunan. Nganong nakasampit ko sa ngalan ni Hesus, tungod kay naa ko'y pagtuo. Ang pangutana, nganong naama ko'y pagtuo? Ikaw, nganong naama ko'y pagtuo? Ha? Tungod kay naay nagwali. Kay dili makabaton ang tao og pagtuo kung walay magwali. Nya ingon si Apostol Pablo, unsaon man pud pagwali kung walay gipadala? Munang gipadala mi sa Ginoo dinhi aron walihan mo. Kay sa dihang makadungog mo gwali, makabaton mo pagtuo ug sa panahon nga naay katalagman, pagasampito ninyo ang ngalan ni Hesus og luwason kay tang tanan. Ang tinuod mga kigsuonan sa didto pa mi syudad, dunay gyud usa ka tawo nga alagad sa Ginoo nga gihikap siya nga pagam-an mig apartment. Kay dito sa simbahan nga diin gibutang mi sa Ginoo, mura magud mi atog squatter. Kabalog gyud mi akong asawag ako. Kabalog yun mi nga muabot yun ang time nga demolition yun mi. Wa yun mi mapakyas ni abot yun ang time nga gidemolish mi. Unya dunay usa sa mga alagad sa Ginoo nga gigamit o gipapili mi nga gam-an mig apartment. Nya kung mayon kong gamag apartment, hayahay pa makakwarta pa. Kay nganong makakwarta mo? Makakwarta mi? Makakwarta ko? Kay doon ako'y usa ka amigo nga alagad sa Ginoo. Grabe to siya kalisod. Grabihag yung lisura. O niya, di pag to siya may mangko kay kabalo man kong mamasahiro. Doon ay usa ka pastor nga kung kaila nga di pag kabalong mamasahiro. Wala pag sila'y tarong pangita. Maglabada rago na yung asawa. Niya pastor siya. Niya doon na pa sa gipa-eskwela. Nya na say motor di man pud lagi kabalong mamasahiro. Karon ang nahitabo, sige ra siya gwali. Ang makit-an gyud namo nga grabe yung kalisod. Mamainit kun mi sa ilaha, tubig ra. Kay wa may ikapalit og rang stick. Grabe yung lisura. Unya usahay magsunog katong bugas. Pero kabalo mo unsa? Sa sige ra gyud sige gwali na may mga panahon nga mabugatan sila. Apan pabilin silang mapaubsanon, pabilin silang mapailobon. Dunay tao nga gipadala ang Dios. Gipagam-an sila ka apartment. Pila ka kwarto? Ang apartment nga ilahang kanang gipagama sa gigamit sa Ginoo 7. Ang 7 gigamit nilang usa, dunay unom nga nabilin. Kanang unom giabangan rog 2,000 kapin, ang uban 3,000 kapin. Ila ang income. Sumoto nga naghuna-una ko kung apartment mo ako ang dawaton kay pagamian mig apartment murag nindot sa paminawon kay apartment naman. Unya
makakwarta sad pug ko. Kay pwede man to namong bahin-bahinon or pabangan. Pero samtang nagampo mi akong asawa, ko Lord, asa mamini mo ipadala or asa may dapat mo pili, tagaay mig sign. Gipadamgo ko sa Ginoo nga gidala ko sa Ginoo bukid. Gipadamgo ko sa Ginoo mga kigsunan nga nilabang ko kog tinaw kayong sapa nga perting daghanang isda. Unya nakalabang ko puno nga daghang kay isda, nakalabang na pugog laing punong na kog isda ko nga nganong bukid na nganong naaman ni basketbulan. Nya daghang kayong mga tawo nga nagbasket. Unya pag-abot ko no paglabang ko no na kus basketan, na kuno'y mga balay-balay dito nga bakilid ko no niya balay-balay. Iko nga dinhi ko magwali. Unya pag-abot na mo dire paglalin biya namo. Di gyud ko malimot nganong naamay basketball championship si Marvin. Dito sa pagtan-aw na kog basketball nilang dong Marvin, dito na hinumduman ako ang kong damgo. Iko nga dire gyud di ay mi ipadala. Ya sa dihang gipadala mi sa Ginoo, inyong nakit-an nga gidasig mi sa Ginoo sa paghago. Usa ka semana namong trabaho uban sa atong mga kaigsunan nga maoy gigamit pud sa Ginoo sa kanang pagtagbo sa mga materyales kay dili biya gina basta-basta ang materyales. Kana ragod gikan sa pundasyon haligi abot sa atop. Niabot na go nag 87,000. Nya asa man ta ana. Imagine na 87,000. Mo na nga kanang tanan nakita na sa Dios. Kinsay source, kinsay nagpagamit, kinsay walay pugong-pugong sa pagpagamit aron mo barog ang simbahan, i-bless na sa Ginoo. Kay ang Ginoo miingon, kung unsay imong gipugas karon, imo gyud nang anihon. Amen ba? Amen. Mo na ato makigsunan wala sila pugong-pugong sa pagtabang. Hala binugwalay pati mga bata hala binugwalay. Samtang mo pahaway ko mga kigsunan akong naunang kasing-kasing magampo ko sa Ginoo para sa mga bata. Lord, i-bless ni mga bata nga silang pagdako, mag-alagad sila nimo. I-bless kini mga bata nga silang pagtubo na ay pabor nga imong ipasinati kanila. Kay ang pulong sa Dios buhi mga kaigsunan. Nga sa matag karon og unya kung dunay buhaton ang Dios. Amen ba? Dunay buhaton ang Dios kung dunay kay buhaton. Pero kung wa kay buhaton, wa sa kay anihon. Amen. Mao na nga unsay giingon dinhi og ang tanan nga mosampit sa ngalan sa Ginoo kinahanglan dili magbuhat og dautan. Kanus aman ang tao nga dili siya makahimo og buhat og dautan, kanus aman siya aron di siya makabuhat og dautan kung dunay mutudlo niya. Even ako, kung walay tao nga nagtudlo nako, di ko ninyo makitaan kay nganuman dali siguro kung mahuman. Pero tungod kay dunay tao nga nagtudlo kanako ug nagpatudlo ko sa pulong sa Dios, buhi ko hangtod niining mga adlaw. Amen. Ug dili lang kay gibuhi ko sa Ginoo, inyo usab nga nakit-an og nasaksihan, giatiman mi pag-ayos Ginoo. Muna nga kung unsa may gibuhat sa Ginoo sa akong ginabuhi, ako nagtuo nga buhaton usab na sa Ginoo sa inyong kinabuhi tungod kay mirispan tas mensahe sa Ginoo. Even sa to mga kaigsunan sa nagalaing mga lugar, na sila'y kasing-kasing, na sila'y gugma. Samtang nagsudong ko mga kaigsunan, mainta og mataas-taas ang halublak. Nyas usas ako mga estudyante sa basic pastoral, nawag siya, pastor, doon ako ipadala ato pagpakan ng Ginoo. Nakapalit ay may halublak. Nya naplastada dayon ang ato ang stage. Kaya nagsudong ko mga kigsunan, maayon to nga inignaay mawali. Mga igsoon, makit-an ko nato. Lisod man po nato, makit-an kung wala tayo stage. Kaya magdungaw-dungaw, taasa man nang nagwali. Pero kanang mawali mga kigsunan sa ato ang anniversary, dako kayong tao. Taas na ko, nyat dako po kay tingog. Mga igsoon, adto tas sa paggampo. Dako kay nagtingog.
Unya nagdala na siya og 22 ka simbahan, mga dagko kay simbahan. Sa ako nang gikaingon, kung mag-thanksgiving ang simbahan nga ihang giatiman, muadto ang mayor. Mayor sa Himalalod muadto sa Thanksgiving sa ilang simbahan. Nya kabalo ba mo ang Thanksgiving mga kaigsuonan kung maghimo sila Thanksgiving diha sa Himalalod? 18 ka baboy ang ihawon. Nganong 18 man ka baboy? Kay ang mga sakob niya ihanag at imanay og baboy. Nya inigabot sa Thanksgiving ihanag dad anay. Walay kawili bisag mo mahal pa ang baboy. Na sila'y kalipay, kabalo ba mo? Damor silang dunay gihalad sa Dios. Damor nga dunay sila'y gibuhat para sa Dios. Damor nga dunay gibuhat ang Dios para nila. Munang kita mga kaigsuonan, usap ka pagdasig, dili usap ta magpaulahi. Amen? Manaibin sa akong asawa, ako ug akong asawa, wala may hunong nga nagpakaon diha sa baboy. Dali man tuog mahurot, pero at least nibukad. Tambok na kayo. O ni amo ang gi pawagtang po ang tambok, amo apong gi lawgan og finishing. O sana finisher, abi na kog finishing. Semento man din ang finishing. Finisher para mawala pod ang tambok para nindot pod kaunon. Muna nga salamat sa Ginoo ibin ato ang panginahanglan non sa bugas. Kanunay ang Dios nagpadala. Doon na siya gigamit ang Dios og siya na side nakakita kung kinsa ato pakpakan ang Ginoo. Siya nga Dios nga mubalos. O niya dili pud ta magpaulahi, inay imong tapat dili pud ta magpaulahi. Nya hunghungi unsa mo po imong unsa mo po imong ihalad. Oh, may baka sunod dumi unsa maturong adlaw. Pila na lang ka Domingo. Kay karong pizza sunod semana nanay mo abot dire. Gikan sa Manila. O gikan sa Bohol, mutrin dire sila dire. Karong sunod semana na, kay pizza 3 naman ta. Sunod semana, Marso naman. Pizza 2 Domingo na anay mo ari dire. Sunod Domingo na anay mo abot. Gikan sa airport, mo abot siya alas 5 sa buntag. Nya alas 5 murag mo abot siya dire hapon na. O niya gikan sa pizza 2, pizza 3, pizza 4, pizza 5, pizza 6, pizza 7 ato ng anniversary, ato ng Thanksgiving. O niya ako mga pagdasig, ayaw mo ka kanang ayaw gyud mo og kaluya. Ako mga pagdasig mao ni. Ayaw mo kawili. Timan ini. Buhi ang Dios ug buhi ang pulong sa Dios. Walay pulong nga gisulat diha sa Biblia nga dili matuman. Unsay giingon sa Biblia? Basaha kanang dako nga Biblia. Kanang dako nga Biblia. Basaha diha sa panultihon. Hala basaha day panultihon. Kini ato igsuon nga batan-on, nagkuan po ni sila ni apil po nag-train klase sa ato ang youth training diri sa ato ang kuan tigom. Panultihon. Panultihon 11. Katong naay mga Biblia nga na cellphone or kanang na Biblia nga naay cellphone. Panultihon kapitulo 11. Basaha. Kamoy mo basa gyud ani. Nya day microphone. Panultihon. Basaha. Guniti day. 11 24 25. May mga tao. Okay, kana basaha. May mga tao nga walay May mga taong walay pugong-pugong. Sige. Pagpahatag apan nag-anam sila kadato. Adunay naghikaw sa angay unta niyang ihatag. Apan nag-anam hinuon siya kakabos. Okay, salamat kaday. Ingon diha nga dunay mga taong walay pugong-pugong sa paghatag. Unsa man ang walay pugong-pugong sa paghatag sa laing nga lungwahe? Walay tiktihik. Amen? Nya hinumdumi sa tanan nga ni hatag, nakitaan gyud na sa Dios. Dili man tuod makakita ang mga tao ana, pero ang Dios nga mo'y tagiya sa tanan nakakita. Amen? Ingon diha nga dunay gyoy mga tao. Nya kanang mga tao nga gisgutan diha, paningkamuti nga usakas mga tao nga walay pugong-pugong sa paghatag.
Unya ang resulta nag-anam sila kadato. Amen. Hello. Amen. Hallelujah. Ha? Nag-anam sila kadato. Biblia pulong na sa Dios. Unsay giingon? Unsay sunod? Dunay mga tao nga nihikaw sa angay unta nilang ihatag. Unsa may angay natong ihatag? Kanang pinakamaayo nga atong ihalad sa Dios. Dunay mga tao nga mihikaw sa angay unta nilang ihatag apan nag-anam sila kakabos. Munang sa dihang nag-live ko ato miaging adlaw, gitawagan nako akong magulang. Isa, pastor, kay kana sa Raymond, kuan kay na kanang close kay mi, pero sa una nag-away mi sa una ana. Mao nay nagtinikbasay mi ana tinora lang. Kanang away-away murag dili na nako na bago. Kay before ko nga nagseryoso sa Ginoo, kana si Raymond nagtinikbasay gyud mi ana. Nasiyak guna si mama sa una kong inahan. Sultihan ta mo, tas tinora lang. Lading ang iyang gamit, ako asundang. Ilaitan ako siya, tikbas niya ang kuaning kanang lamisa, ulbo ko ng linugaw. Wan ako'y tingog-tingog si mama. O niya, pag tuyok na ko, nakuyapan man siya. Akong gilabay ang sundang, adi ako ang liab siya, adi akong gisumbag. Niya ako siyang giingnan nga, ay akong giingnan ako mama, bubuig tubig. Kinanggahi man siya, ngana man siya. Di ako siyang giliab, di akong gisumbag. Di akong ipabubuag tubig. Para ang ginhawa mo, ulpot ba mo, Niya, nigahi ko no siya, niya, muto nga, nangay isag suri. Kung dili, ako mo'y mga suri, kay ako mo'y manghod. Sa dili, ako mo'y nakasala, anak siya. Ayog layas, kung di ko mo layas, oy. Giliab na po ko niya. Sa suri, pero giliab ko niya. Niya, kabalo ba mo nga nung nakuyapan siya? Kay sa iya untang pagtikbas sa kuha, kaya itong panahon na, siya gyud mura og makapabor. Pagtikbas niya sa kuha, nahayag kuno ko. Paghayag kuno nako, mura kuno siya nabuta. Nisiga kuno siya unya kanang nangusog. Kuyapan gyud siya. Motong ako sang giliab, day akong gisumbag, dayong gipabubuan akong tubig aron moalsa ang kuno ang sakura punang huna-huna. Moto nga naulian siya, munang close kay may sugad ato, grabe na may ka-close. Nya ang iyahang asawa usapod ka nangalagad sa Ginoo, nya siya pod kay off and on kana muhatag sa Ginoo, dili pod muhatag, murag inana bitaw. Unya giingnan sa siyang asawa, tan-awa ra gos Pastor Gideon. Kung huna-hunaon masayahay pa ta kay naatay trabaho. Si Pastor Gideon nagkaginag-cancer, nagkaginag-grabing kalisod, tan-awa, wa siya pasagday sa Ginoo. Ang iyang mga wali na as Biblia. Tawag siya isa, Pastor, mana ko niya karon Disyembre. Wari ko no siya diri karon Disyembre. Una salamat sa Ginoo pakpakan ang Dios. Na akong mga igsoon, close na gyud kay me. Labi na gyud ni si Raymond kay pero nakaagi gumig kuan kanang away-away gyud. Kagi gumig away-away mo nang kanang mga away-away. Normal ra na kay wala man kas Ginoo. Pero kanang naakas ginawa na nay away. Amen. Wala na nay lalis. Kano man maghari ang gugma. O sa dihang maghari ang gugma, mga kigsunan na ang pagpainalubay. Na ang kanang antigo na kamo paubos, antigo na kamo pailob. Amen? Unsa ganitong wali ato may aging Domingo? Pag makakita kag uhay nga tugsoy, wa ginay bunga. Sa giingon atong wali ka may aging Domingo, lantawa ang mga humay. Makakita mo ganig uhay ngan minduko. Tinuod yun ng naibunga. Pero naa gani uhay nga magtugsoy. Murag hambugiro mapahitason kay na wa nay unod. Una nga matud pa nga ang tao gani nga mapahitason ing nang wa nay unod. Wa nay unod. Pero ang taong mapaubsanon naghanag unod. Amen. Ato pakpakan ng Dios. Sayo kalimot nga ang tao nga mosampit sa ngalan ni Hesus maluwas. Bless kayo ka nga dunay nagwali kanimo. Sa mga akong gibless sa Ginoo kay dunay nagwali nako. Unya ayo kalimot karong sunod Domingo na natay bisita. Unya pagkapit sa city sunod na semana no. Adili pa sunod pag gyud semana kay na karon simnahuna makakuan pa man Pebrero pa man kay 23 pa man taron. Tama ba? Pagkasunod pag gyud semana wa na kuan na, Thanksgiving na. Unya,
pagsabot-sabot na mo sa inyong asawa og sa iyong bana, ayaw pud taon mo og dala direk baka nga wa kabalo inyong bana. Na masulungan tana. Pagsabot-sabot mo kay ingon sa Biblia, duha og tulong magkahiusa kanang magkauyon mo ba? Magdala mo og manok, magdala mo og kanding, magkadala mo og baka, okay ra gyud kayo. Tinood yan na. Pero kabalo mo sa nasa akong kasing-kasing next year akong prayer, Lord, mag-ihaw nig baka. Actually katong baligya na mo nga baka, kung wala pa gyud ta magtukod og simbahan, mao gyud unta ako ang nasa akong kasing-kasing ihalad. Pero mananghid pa pugos akong asawa kay kung dili ko mananghid unya dili pud ay sa iyang kasing-kasing. Moingon ang Ginoo taon, mo panalangin unta ko di na lang. Kay dili biya maayo nga tungod sa halad maglalis lang. Tama, no? Pero tungod sa halad damortang magkahiusa sa pagdaig sa Dios, i-bless tang tanan. Ato pakpakan ng Ginoo mga igsoon. Sa ato tas pagpanindog, atong pasalamatan ng Dios sa iyang pag-atiman, sa pagtudlo, pagpahinomdom kanato. Ato ipatas sa tumang kamot. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, nagpasalamat kami nga imo kaming giamuma, imo kaming gidasi, gilig-on, gipahigbata, gimaymayan, gitambagan o gitudluan sa mga pulong nga amo karong nadunggan. I-bless kami Ginoo nga ang among kinabuhi makahalad gayud kanimo mga pagdaig, makasampit gayud kanimo amahan sa pangalan ni Jesus Christ, tungod kay duna kay saad sa panahon nga mosampit kami kanimo og mutuman og mutahod kanunay sa imong mga pulong o Dios, dili gid kami nimo balibaran. Og ingon ka o Dios, ang tanang magsampit sa ngalan ni Ginoong Hesus dili na gyud magbuhat og dautan. And thank you so much Lord nga imo kami gitudluan aron kami dili makabuhat og dautan sa ingon nga mosampit kami kanimo, dili gid kami nimo balibaran. I declare blessing sa matug sa in the name of Jesus Christ. Ang tanang katawan magaingong amen o amen. Ingna imong tapad, give bless ka sa Ginoo. Amen. So dalaygon kayo ang pulong sa Ginoo nga iyang gipaabot sa matag usa nato ka kinabuhi. So atutas mga pagpahibalo, ang karong Domingo ang presider kay amo presider manamas pamilya. Amo presider kay si kanang Ate Elbe. Dayon ang mo testimony kay si Papa. Yun na. Tawgon mo na nako ka nang di mo tutok. Tapay. Nakasulay na baya ka. Atong kanang malipay baya ang Ginoo kung ato siyang kanang pasidunggan. Amen? Malipay dyan ang Ginoo ni Ana. So ang muhalad awit kay ang kanang Candelarios family. Kami po'y halad awit. Ya sa ang music team magklase sila. So nalipay ba ang pamatanon nga aduna mo'y klase nga makadiyot. So ang ubang batanon kay practice mas mga bata dito para Thanksgiving. Ya nindot jud kayo kung mo-join mo kay para ra jud na ninyo kamo ra joy panalanginan ni nas Ginoo kay magiyahan mo sa pagkinabuhi samtang batanon saon giyahan mo sa pulong sa Ginoo na ay mga do and don'ts na ay dili pwedeng buhaton na apoy kanang kabubuton sa Ginoo nga angayan ninyong buhaton. Kanang excited ba ta nga karon sa Thanksgiving? Excited da. Excited. So salamat sa Ginoo nga ang atong sila Pastor Erwin, sila si Baduran na uli na sila gahapon sa syudad niya. Sila man to'y kuan diha panday niya atong mga kaigsuonan dire kanang sa ilang gugma diha sa buluhaton nagkahiusa sa pabarog sa balay alampuanan. So usa na lang ka Domingo mulabay Thanksgiving na nato. Amen. Amen. So Thanksgiving na nato. So excited na kaita ni Ana kay mahimamat pud nato ang atong mga kaigsuonan nga tagalain-lain nga lugar. Ato yung igsuon diya sa pagtuo. So kita may host. So dili kita pa manuhon nila.
Kita pa adtuon, kita pa ihag. So kita may host, so kita dyan mo abi-abi nila. Amen. Oh, abi-abi kita nila kanang ang mga Kristiyanon wala man na siya kuan. Wala man na siya ulaway. Dili man mangiulawon ang anak sa Ginoo. Amen. Kung saan pa lang pod pagpanangyaw kung maulaw. Ang pulong sa Ginoo tabunan ra. So muna nga ang anak sa Ginoo di gina maabi-abi makigdaiton jud na siya. Amen. So kanang lamano jud ta, welcome gid ta ato gid silang i-welcome kay masamot po na ilang kadasig kay kana sila ni kuyog na sila sa pagsaksi sa atong first Thanksgiving Day. Saksi sila sa pagkamaayo sa Ginoo. 1 year na ta nga nag-uban dire. Nya atong pasalamatan ni ana ang Thanksgiving, pasalamat ta sa Ginoo nga sa tibok tuig kanunay siya nag-uban kanato naghatag og kadasig sa pagpadayon luyo sa mga pagsulay nagpadayon ta sa pag-alagad sa tungbuhi nga Dios. So og akong ikuan ni Pastor Gideon ang mga dugang pa jud. Sugod dunay dugang pahibalo sunod Domingo mag-meeting ta. Ang atong hisgutan diha management kung mahitungod sa kuan kanang ato ang Thanksgiving, mahitungod na kung kinsay leader sa food committee, kinsay unsay mga putahe, unsay mga gikinahanglang lamas, mao magyunay pinaka sentro mga putahe unya kinsay monitoring sa mga sudan at the same time kinsa poy mo monitor sa lamesa nga dili mabiyaan nga mahitabuan na wa niya sudan wa poy kanon. Nya kinsay leader gyud sa serving sa kuan pagkaon. Unya muna atong mitingan unya kung sa poy mga sudan unsa nang mga sudan nga ato ang himuon anang ato ang gibuhi natong baboy. Unya kinsa poy maghulugas o pila ka bukpinggan ang ato ang kuanan. Unya sunod Domingo ra ta magmeeting. Unya unsa poy mga gikinahanglan unsay kulang unya ako ra pong pagdasig ninyo kanang atong nadunggan na katunan sa Biblia buhata gyud na ninyo. Ilabi ni gyud sa kanang wala man ta mag-ingon nga halaamot mo halad mo wala kumudasig ana ako nagtuo nga kamo dili na mistil pang dasigon. Ang giingon sa Biblia nga kung unsay naas atong kasing-kasing malipayon ta sa paghatag, malipayon ta sa paghalad. Kung unsa goy naan ninyo like manok unsa may naan ninyo basta kay kalipay ninyo ang paghalad para atoan ng gamiton karong Thanksgiving dawato na sa Ginoo nya i-bless ka sa Ginoo ana. Unya unsa may mga bisag unsa mga salagon kay daghan manggod nga kuan ana daghan manggong mga bisita nga mukaon mga salagon nga wa po na sila kakaon tawag sa lagon. Unsa may mga salagon ninyo haladad adire. Mga utanon ha mag-utan ta din. Mag-utan ta. Kay anang pagkaugma biya. Napay training ana unya kuan nang gabi magkuan sa anniversary. So Domingo magsabot ta unsay dadon. Pero kuan lang ako ra yung dasig kanang kuan. Kinasing-kasing unya after sa tong meeting sunod Domingo ato nang i-final ato nang kuan i-landscaping ang kilid. Kinahanglan gyud na siyang malimpyo na diha kay anak nato na ibutang ang taas nga lamisa. Anak nato na ibutang ang taas nga lamisa diha anang kilid anang sibahan para ang serving na lang ditso na dili na to pasagdan ang mga tao nga sila'y mo kuan like kitering ang ato ang kuanon ang ato ang style sa pag-distribute og pagkaon. Kanang mo serve sa mga pagkaon dapat wa pa mahuman ang wali kamo na mismo ang nagkakaog una kaon mo unag daan kay lison man kaayo nga mag-serve mo kaon nya kamo gigutom nya gilaway di ay nya nagpanulon luoy kay mong lantaon dili mo kaon gyud mo gyud di gyud ko mosugot nga di mo kakaon mo kaon gyud mo pero narago na ninyo kung busog ba kanang busog pug lain pug kaayo nga sige mo serving sibong panugab kay perting busoga kanara pong sakto-sakto ra ba ayaw ra gyud mo pagutom kay manglusbad nya mo nga nag-serve ayaw lang dapat na gyud tay management ana ha nya kanang naas kilid ay ato ginang limpyohan diha kay ato nang landscaping para gyud para naas kay mayaan sa Ginoo nga atong simbahan nindo tan-awon lisod man pud kaayo nga mura ra pod og kuan
Laguna nga atong simbahan. Kana yung makarelax sa huna-huna ba? Nga ngadto mutaas ang mga bulak diha unya maabot ang mga panahon ay mga parte-parte matud pas atong igsuon butangan suga diha pastor kana mo kiblat-kiblat nindot kayo no. No? Oh, nay mo kiblat-kiblat. Nindot kayo kabalo ko nga kanang simbahana kay gisugdan humanon gyud na sa Ginoo. Amen. Humanon gyud na sa Ginoo paninduton gyud na. Nya mo na akong gitinguha nga kung giglas sa Ginoo among balay, iglas po na sa Ginoo ang simbahan. Wala man tuod mahitabo ang kolorop sa simbahan kay budget man gyud ta sa kuan nga maaptan pero ngadto anha gyud na paingon. Mao na nga ko ang pahibalo sunod Domingo mag-meeting ta. Unya mao ni opportunity nga magpugasta para panalanginan ta. Amen. So akong gihangyo ang matag usa sa pagpanindog adto ta sa pagbayas sa mga kamot atong pasalamatan pasidunggan ang Dios sa kadaugan mga minsay nga ihang gipanalangin kanato. Amahan namo nga Dios sa makagagahong nagpasalamat kami nga imo kami gilig-on o gidasig o gitudloan kun unsaon aron takos angayan nga kami imong panalanginan. Salamat o Dios nga imo kaming gilig-on diha sa pagpadayon sa pag-alagad kanimo ilabi na sa pagbuhat sa mga buluhaton diha sa tinuig nga mga pagpasalamat kanimo. Samtang kami magpadayon sa pag-andam sa mga gikinahanglanon alang sa among mulabot nga pagpasalamat tinuig nga mga pagdaig pagpasalamat kanimo. I declare nga matag usa imong proteksyonan naa kanunay sa maayong panglawas, naa kanunay ang kalipay, kalinaw, katagbawan nga mo'y among gikinhanglan og labaw sa tanan gugma sa paghalad, pag-abag diha sa mga bulaton alang o Dios sa imong kimayaan. I declare sa matag usa Ginoo nga ikaw magapanalangin sa tanan nga niya karon, maingon man sa among kigsuonan nga naa karon silang Pinoy-anan, silang trabahoan, naa karon sa naglaing mga lugar nasod Ginoo. I declare Ginoo nga imo usab nga ipabot kadto kanila ang pinasahing pabor panalangin ni adtong matinud-anon kanimo. Tungod kay ikaw ang Dios nga naghatag, nagbilig mga mensahe nga padayon kang matinud-anon ni adtong mga tao nga nagtuo nga matinud-anon kanimo. Proteksyon ni kami sa tibok semana, diin ang kadaugag kapanalangin among maangkog matagamtaman. And thank you so much Lord sa imong kadaugan nga among naangkon og ang kaluwasan nga among nakatunan gikan kanimo. I declare blessing sa tibok semana nga alang tanan o Dios imong katawhan nga ang amo gyung pagadawaton o Dios. Pinaagi sa grasya sa among Ginisus o gugma sa Dios Amahan sa pagigiusa sa balang espiritu gikan karon hangtod sa pag-abot sa among Ginoong Hesus. Ubani kaming tanan Amahan in Jesus name. Amen. Amen. Ingna ayaw kalimot gauban ang Dios kanimo. Lamano sa kalipay diha sa Ginoo, lamano sa kalipay diha sa Ginoo. Balikonta ang Dios mo sa ligtan niya. God bless, God bless, God bless. God bless. I declare blessing in Jesus' name.